Ang katungdanan sa pag-ampo. Ang Dios nakigsulti kanato pinaagi sa kinaiyahan ug sa pugna ug tungod sa gahom sa iyang espiritu. Apan dili pa kiniiko, kinahanglan nga ikapubuta ang atong mga kasing-kasing alang kaniya. Aron sa pagbatog espirituhanong kinabuhi ug kusog, kinahanglan nga karon aduna kitay pagpakigsandurot sa atong amahan nga langitnon. Ang atong mga panumduman madani ngadto kaniya, kita makapalandong sa iyang mga buhat, sa iyang mga kaluoy, sa iyang mga panalangin. Apan sa bug-os nga pagsabot, dili pa kini mao ang hingpit pagpakigiusa kaniya. Aron kita makaghiusa uban sa Dios, kinahanglan nga aduna kitay ikaingon kaniya, mahatungod sa atong kinabuhi karon. Ang pag-ampo mao ang pagbukas sa kasing-kasing alang sa Dios nga ingon sa usa ka abiyan, dili kinahanglan ang pagpaila sa Dios kung unsa kita, kundili aron nga makaarang kita sa pagdawat kaniya. Ang pag-ampo dili maoy magadala sa Dios nganhi sa ubos kanato, kundili magadala hinuon kanato ngadto kaniya sa kahitasan. Sa dinhi pa si Jesus sa ibabaw sa yuta, gitudluan niya ang mga tinunan sa pag-ampo. Kinapahimangnuan niya sila sa pagpahayag sa atubangan sa Dios sa gikinahanglan sa matag adlaw ug sa pagtugyan sa tanan nilang mga kabilingan kaniya ug ang ginatanyag niyang pasalig nga pagapatalinghugan ang ilang mga pangamuyo. Magamao ang pagsalig alang kanato usab. Si Jesus samtang nagpuyo pa siya kauban sa mga tao, kanunay nga nag-ampo. Ang atong manuluwas nagpaila sa iyang kaugalingon, uban ang atong mga kinahanglanon ug kaluyahon, nga niana nahimo siya nga maghahangyo, magpapangalyupo, nga ginapangayo niya sa iyang amahan ang bag-ong kasangkapan sa kusog, nga aron siya makaadto nga napalig-on alang sa katungdanan sa pagsulay. Siya mao ang atong huwaran sa tanang butang. Siya maoy usa ka igsuon sa atong mga kagul-anan nga ginatintal sa tanang paagi ingon kanato. Apan sanglit usa ka walay sala ang iyang kinaiya nakaligot gikan sa tanang kadautan. Siya nag-anto sa mapait nga mga pakigbugno sa pagkasakit sa kalag sa usa ka kalibutan sa sala. Ang iyang pagkatawhanon nakaghimo sa pag-ampo nga usa ka kinahanglan gayud ug usa ka katungdanan. Hikaplagan niya ang kalipay ug kalinaw sa pagpakigiusa sa iyang amahan. Ug kun ang anak sa Dios, ang manluluwa sa katawhan, nagbati sa kinahanglan sa pag-ampo. Daon sa pakalabi usab ang pagabation sa kinahanglanon sa mainit ug makanunayong pag-ampo sa maluyahong makasasala nga mamalatyon. Ang atong amahan nga langit no nakaandam sa paghatag kanato sa madagayahon niyang panalangin. Maoy atong higayon sa pagdimdim ug maayo diha sa tuburan sa walay kinutubang gugma. Unsa ka kahibulongan kini nga diyutay lamang ang atong pag-ampo? Ang Dios andam sa pagpatalinghog ug buot sa pagpamati sa matuod nga pag-ampo sa mapayubsanon niyang mga anak ug bisan pa niini sa atong bahin adunay pagpakita sa pagkadili makauyon sa pagpaila sa Dios sa atong kinahanglan. Unsa kaha ang mahuna-huna sa mga manulunda sa langit sa kabus nga walay pagsalig nga mga tao nga nahasangab sa panulay. Sa diha nga ang kasing-kasing sa Dios sa kugmang walay tupong mubati kanila nga andam sa paghatag kanila sa labi sa ilang gipangayo o gihuna-huna ug bisan pa niana diyutay da kaayo ang ilang pag-ampo ug diyutay ra kaayo ang pagtuo. Ang mga manulunda nahigugma sa pagyukpo sa atubangan sa Dios ug nagahigugma pagayod sa pagpahiduol kaniya. Ginailan nila nga maoy labing dako nila nga kalipay ang pagpakiguban kaniya. Ug bisan ang mga anak sa yuta nga nagkinahanglan gayud sa panabang sa Dios nga maoy makahatag ra, daw nahimuot lamang sa paglakaw nga walay kahayag sa iyang espiritu ug pakiguban kaniya. Ang kangit-ngit sa usa ka dautan makatabo ni adtong walay pagtagad sa pag-ampo. Ang mga panintal nga hinunghong sa kaaway makabihag kanila sa sala ug kining tanan mao kay sila wala magagamit sa katungod nga gihatag sa Dios kanila nga mao ang langitnong sugo matungod sa pag-ampo. Ngano man nga
Kun walay makanunayong pag-ampo ug maalamong pagbantay, may katalagman kita sa pagkayamangan ug sa pagkasaag sa matarong nga dalan. Ang kaaway nagapatigayon kanunay sa pag-ali sa dalan ngadto sa lingkuranan sa kaluoy, aron nga dili kita makaarang sa pagkabut sa hatag nga Diosnon og sa gahom sa pagsukol sa panulay pinaagi sa mainit nga pagpangamuyo ug pagtuo. Adunay pila ka mga kondisyon nga diin makalaom kita nga ang Dios manalinghog ug mutubag sa atong mga pag-ampo. Usa niini nga maoy magauna sa tanan, mao nga bation nato ang atong kinahanglan sa panabang nga gikan kaniya. Siya nagsaad, "Mububo ako og tubig kaniya nga giuhaw, ug mga sapa sa ibabaw sa mamala nga yuta." Sila kadto nga ginagutom o ginauhaw sa katarungan nga nagpangandoy sa pagsunod sa Dios. May kasiguruhan nga sila pagabuskon. Kinahanglan nga buksan ang kasing-kasing alang sa gahom sa Espiritu, kay kundili ang panalangin sa Dios, dili madawat. Ang atong dakong kinahanglan mao ang pangatarungan sa kaugalingon ug mga paghangyo sa labing maayong pagkatagik nga sulti alang sa atong kaayuhan. Apan ang Ginoo pagahangyoon aron kining mga butanga pagabuhaton alang kanato. Siya miingon, "Pangayo kamo ug kamo pagahatagan." Ug sa iyang kaugalingon nga anak, wala magapagawas kundili gitugyan niya siya tungod kanato nga tanan. Unsaon nga dili maghatag usab kanato sa walay bili kauban niya sa tanan nga mga butang? Kung kita magahigugma sa kadautan sa atong mga kasing-kasing, kung kita magtipig sa bisan unsang sala nga hiiman, ang Ginoo dili magapatalingog kanato. Apan ang pag-ampo sa mabinasulon ug mahinulsulong kalag pagadawaton kanunay. Kun ang tanang hiilhang buhat nga dautan mamatarong, makatuo gayud kita nga ang Dios magatubag sa atong mga pangamuyo. Ang atong kaugalingong pagkaayo dili gayud makapatugyan kanato sa kahimut-an sa Dios. Ang mga pagkatakos ni Jesus mao ang makaluwas kanato. Ang iyang dugo maghinlo kanato. Apan bisan pa aron sa pagpahiuyon sa mga kondisyon sa pagdawat, aduna kitay buhat nga pagahimuon. Ang laing butang nga makahimo sa pag-ampo nga may gahom mao ang pagtuo. Ang nagaduol sa Dios tumuo nga mao siya og nga magbabalo sa mga nagapangita kaniya. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Ang tanan nga mga butang nga pagapangayoon ninyo sa pag-ampo, managpanuo kamo nga pagadawaton ninyo sila og mainyo ninyo." Sa nungunta ba siya sa iyang mga pulong? Ang pasalig halapad ug walay kinutuban ug siya nga nagsaad matinumanon. Kun dili kita makadawat sa butang gayud nga atong ginapangayo sa panahon sa atong paghangyo, dili nato wadon ang atong paglaom, kun dili tuhuan tagihapon nga ang Ginoo nakadungog ug nga iyang tubagon ang atong mga pag-ampo. Kita masinalaypon kaayo ug hamuburag pananaw. Kay usahay nagpangayo kita alang sa mga butang nga dili kapuslanan nato ug ang atong langitnong Amahan sa gugma magatubag sa atong mga pag-ampo. Pinaagi sa paghatag kanato ni anang dako kaayo kapuslanan kanato. Kanang gipaninguha sa atong kaugalingon, kung ubanan lamang kita sa langitnong kahayag, makita gayud nato ang tanang mga butang ingon nga mao sila. Kun ang atong pag-ampo daw dili pagatubagon, muhawid gayud kita sa saad, kay ang panahon sa pagtubag magaabot da, ug pagadawaton ta ang panalangin nga labi natong gikinahanglan. Apan ang pag-angkon nga ang pag-ampo kanunay pagatubagon sa maugayod nga paagi ug ingon man sa talagsaong butang nga atong gipaninguha maoy panaghap lamang. Ang Dios maalam kaayo ug dili masayo ug maoy maayo sa paghatag sa bisan unsang butang nga maayo ni adtong nagalakaw nga matarong. Unya ayaw kahadlok sa pagsalig kaniya bisan pa dili mo makita ang madaling tubag sa inyong mga pag-ampo. Salig sa iyang matuod nga saad, pangayo kamo o kamo pagahatagan. Kun kita mangayo og pakitambag uban ang atong mga duha-duha ug mahadlok
kun pagsulay, paghusay sa bisan unsang butang nga dili kaayo makita nato. Sa wala kitay pagtuo, mga kalibog mudugang ug mulabi lamang hinuon. Apan kun kita muduol sa Dios, binati ang pagkawalay salig ug nagsalig lamang ingon nga maugayod kita ug sa mapainubsanon ug malumong pagtuo magapaila sa atong mga kinahanglanon kaniya nga kansang kaalam walay kinutuban, nga nakakita sa tanang butang linalang ug nga nakamando sa tanang butang tungod sa iyang kabubuton ug pulong. Siya moatiman sa tanang pagtuaw ug mopasidlak sa kahayag ngadto sa atong mga kasing-kasing. Pinaagi sa tinuod nga pag-ampo, madala kita sa pagpakigdugtong sa panamduman sa Dios. Tingali wala kitay katingalahang kamatuoran sa panahon nga ang naong sa atong manunubos mutikuro kanato. Uban ang kaluoy ug gugma, apan kini ingon gayud ni Ana. Tingali dili kita makabati sa iyang dayag nga gahom, apan ang iyang kamot anaa sa ibabaw nato sa paghigugma ug pagkaluoy nga malumo. Kun kita muduol sa pagpangayog kaluoy o panalangin sa Dios, kinahanglan nga aduna kitay espiritu sa gugma ug pagpasaylos sa atong mga kaugalingong kasing-kasing. Unsaon nato pag-ampo, pasaylua kami sa mga utang namo. Ingon man usab kinapasaylo namo ang mga mangungutang kanamo. Ug bisan pa ikaw nagbaton og dili mapinasayloong espiritu. Kung kita nagahandom nga pagadunggon ang atong mga pag-ampo sa samang paagi, magapasaylo kita sa uban ug sa samang kahimtang sa ginalauman ta nga pasaylo. Ang pagpadayon sa pag-ampo mao'y nahimong kondisyon sa pagdawat. Kung kita buot nga magtubo sa pagtuo ug pagkapatid, kinahanglan nga mag-ampo kita kanunay. Kita gayud masubsob sa pag-ampo, sa pagpadayon sa pag-ampo nga nagatukaw kaniya, nga adunay pagpasalamat. Si Pedro nagatambag sa mga magtutuo nga magbuutan ug magtukaw sa pag-ampo. Si Pablo nagtudlo sa tanan tungod sa pag-ampo ug pagpangamuyo nga may pagpasalamat. Ipahibalo ninyo sa atubangan sa Dios ang inyong mga ginapangayo. Apan kamo mga hinigugma, miingon si Judas, manag-ampo sa Espiritu Santo, managpadayon sa gugma sa Dios. Ang kanunay nga pag-ampo mao ang walay pagkabugto nga pakigiusa sa kalag kauban sa Dios. Aron nga ang kinabuhi gikan sa Dios modaligdig ngadto sa atong kinabuhi. Ug gikan sa atong kinabuhi kaputli o kabalaan modahili pagbalik ngadto sa Dios. Adunay kinahanglan sa pagmatngon sa pag-ampo ug himua nga walay magbalda kanimo. Himua nga ang tanang panlimbasog sa pagbukas kanunay sa pagpakig-uban kang Hesus ug sa kaugalingon mong kalag. Pangitaa kanunay ang higayon sa pag-adto sa diin pagahimua ang nabatasan nga pag-ampo. Sila kadto nga tinuod gayud nga nanghita sa pagpakig-uban sa Dios. Sa katiguman sa pag-ampo makita nga matinumanon sa ilang katungdanan ug masingkamuton ug nakapangandoy sa pagkutlo sa tanang kaayuhan nga ilang nakabot. Sila makapanimuha sa pagpauswag sa tagsa kahigayon sa pagpahimutang sa ilang kaugalingon. Sa dapit diin sila makadawat mga silaw sa kahayag nga gikan sa langit. Kinahanglan kita nga magaampo kauban sa sulod balay ug labaw sa tanan dili kayud nato hikalimtan ang pag-ampo sa tago kun pag-inusara kay kini mao gayud ang kinabuhi sa kalag. Ang kalag walay pag-uswag kung walay pag-ampo. Ang pag-ampo sa panimalay ug sa katilingban lamang dili kayud igo. Sa kamingawan himuang ang imong kalag kabuksan ug ipahaluna sa atubangan sa masusihong mata sa Dios. Ang pag-ampo sa tago pagapatalinghugan lamang sa Dios nga mapatalinghugon sa pag-ampo. Walay makisayurong dalunggan nga makadawat sa lulan sa mga hangyo nga ingon niini. Ang pag-ampo sa tago magapahilayo sa kalag gikan sa mga makabalda ug mga makapaugmat. Malinawon bisan pa mainiton nga moabot sa Dios. Matamis ug mapabilihon ang gahom nga nagagikan kaniya nga makakita sa tago kansang dalunggan na buksan sa pagpamati sa pag-ampo nga magagikan sa kasing-kasing.
Tungod sa kalinaw ug kayano sa pagtuo, ang kalag makapahig-usa sa Dios ug makatigom sa iyang kaugalingong mga kasidlak sa kahayag nga langitnon, alang sa pagpalig-on ug pagbulig niini sa pakigbugno batok kang Satanas. Ang Dios mao ang atong malig-ong dalampanan. Pag-ampo diha sa kaugalingon mong kwarto, ug ingon man sa inig-adto mo sa imong buhaton sa adlaw-adlaw, buksi ug ipayaw sa imong kasing-kasing ngadto sa Dios. Sa ingon niini si Enoch nakalakaw kauban sa Dios. Kining mga pag-ampua sa hilom musaka ngadto sa atubangan sa lingkuranan sa grasya, sama sa hamiling insenso. Si Satanas dili makalupig ni adtong kasing-kasing gipahiluna sa Dios. Walay panahon kun dapit nga dili mahiangay sa paghikay ug usa ka pangamuyo alang sa Dios. Walay bisan usa nga nakasanta kanato sa pagbayaw sa atong mga kasing-kasing sa usa ka espiritu sa mainitong pag-ampo. Sa mga katilingban sa dalan, sa kinataliwad-an sa pag-atiman sa patigayon, kun buluhaton, makaarang kita sa pagpadalag pangamuyo alang sa Dios o sa paghangyo alang sa pagmandong Dios nun. Ingon sa ginabuhat ni Nehemias sa paghimo niya sa iyang mga pangalyubo sa atubangan sa Hari Artajerjes. Bisan diin makakaplag kitag lugar alang sa pag-ampo sa tago. Kinahanglan nga sa kanunay pagbuksan ta ang ganghaan sa atong mga kasing-kasing ug ang atong pagdapit musaka aron nga si Jesus muanhi ug mupuyo nga dinapit nga langitnon diha sa kalag. Bisan adunay mahugaw og dautan nga kahimtang sa maglibot nato, dili kinahanglan nga hanggabon ta ang iyang pagkabaho, kundili magakinabuhi kita sa maputli nga hinuyuhoy sa langit. Makaarang kita sa pagtakop sa tanang ganghaan alang sa kadautang mga bana-bana ug dili bala ang mga huna-huna tungod sa pagbayaw sa kalag ngadto sa atubangan sa Dios, pinaagi sa maminatud-ong pag-ampo. Sila nga kansang mga kasing-kasing ginabuklad alang sa pagdawat sa panabang kun pag-amuma ug panalangin sa Dios, magalakaw sa balaanon pang kahanginan kaysa ni ana nga sa kalibutan ug may kanunay nga pakig-ambit sa langit. Kita na kinahanglan og labi pang masayag nga mga panan-awon kang Jesus ug labi pang hingpit nga pag-ila sa bili sa dayong mga kamatuoran. Ang katahom sa pagkabalaan maoy magahupong sa mga kasing-kasing sa mga anak sa Dios. Aron kini mahimo, kinahanglan nga kita magapanghita sa Dios nung pagpahayag sa mga butang nga langitnon. Himua nga ang kalag mahigawas ug mahiusbaw aron nga ang Dios maghatag kanato sa paghanggap sa matang-isong hangin nga langitnon. Magapahiduol kita kanunay sa Dios aron nga kun moabot ang pagsulay nga wala pagdahuma, muliso dayon kita atubang kaniya. Maingon gayud sa kinaiya sa bulak nga muliso atubang sa adlaw. Ipahimutang kanunay ang inyong mga kinahanglan, ang inyong mga kalipay, ang inyong mga kaguol, ang inyong mga kabilinggan, o ang inyong mga kahadlok sa atubangan sa Dios. Dili kamo makapabugat kaniya, dili kamo makapaluya kaniya. Siya nga nakaisip sa mga buhok sa inyong ulo, dili magpakalingog-lingog sa mga kinahanglanon sa iyang mga anak. Ang Ginoo mahinuklugon kayod ug maluluyon. Ang iyang kasing-kasing nga mahigugmaon matandog sa atong mga kaguol, bisan pa sa atong paglitok kanila. Dad-a kaniya ang tanang butang nga makapalibog sa hunahuna. Walay bisan unsang butang nga mapugat da kaniya. Kay siya nagasapilay sa mga kalibutan ug nagmando siya sa tanang mga lihok dinhi sa kalibutan. Walay bisan unsang paagi nga nahatungod sa atong kalinaw nga dili niya himangnuan. Walay bahin sa atong mga hingagian nga mangitngit kaniya sa pagbasa. Walay kalibog nga makapalisod kaniya sa pagpahayag. Walay kadaot nga mahulog sa labing gagmay niyang mga anak. Walay kalisod sa kalag. Walay kalipay nga makadasig nga musaylo sa mga ngabil nga dili himatngunan sa atong amahang langitnon. Siya nagatambal sa mga madugmok sa kasing-kasing o ginabugusan niya ang ilang mga samad. Ang relasyon sa Dios o sa tag sa kakalag matinaw kaayo ug hingpit nga sama sa wala nay laing kalag sa yuta sa pag-ambit sa iyang pag-amuma nga daw wala nay kalag nga iyang paghatagan sa iyang hinigugmang anak.
Si Jesus miingon, "Kamo managpangayo tungod sa akong ngalan, ug ako wala magaingon kaninyo nga ako magampo sa Amahan tungod kaninyo. Kay ang Amahan naghigugma kaninyo. Gipili ko kamo aron nga bisan unsang butanga nga inyong pagapangayoon sa Amahan sa akong ngalan igahatag kaninyo." Apan sa pagampo sa ngalan ni Jesus, maoy usa ka butang nga labaw pa kaysa paghingalan lamang ni anang ngalana sa sinugdan ug sa katapusan sa pagampo. Kini mao ang pagampo sa hunahuna ug sa espiritu ni Jesus, samtang kita nagatuo sa iyang mga saad ug mosalig sa iyang grasya ug maghimo sa iyang mga buhat. Ang Dios wala magaingon nga bisan kinsa kanato kinahanglan mahimong mga ermitanyo kun mga monghe ug mobulag na sa kalibutan aron sa pagpahiluna sa atong mga kaugalingon sa mga buhat sa pagampo. Ang kinabuhi kinahanglan nga sama sa kinabuhi ni Kristo. Sa taliwala sa bukid ug sa katilingban, siya kadto nga ang pagampo lamay kinabuhat. Sa dili madugay muundang sa pagampo o ang iyang mga pagampo mahimo nang mabatasan sa pagbuhat. Kung ang mga tao magpahigawas na sa ilang kaugalingon sa kinabuhing sosyal, magpahilayo sa katungdanan nga Kristohanon ug sa pagpasaan sa krus. Kung muundang na sa pagbuhat alang sa agalon nga nagmasingkamuton sa pagbuhat alang kanila, nawad-an sila sa matuod nga kinahanglan sa pagampo ug walay pagkadasig sa nagdumdum sa pagpangaliya. Ang ilang pagampo mahimong kinaugalingon ug matinguhaon. Dili sila makaampo mahatungod sa mga kinahanglan sa katawhan kun pagpalig-on sa pagtukod sa gingharian ni Kristo. Sa pagpangayo sa kusog diin sila makabuhat. Nagatabang kita sa kawad-on kung dili kita magdagad sa pagtigom kanunay, pagtingob alang sa pagpalig-on o sa pagpadasig sa usag-usa sa pag-alagad sa Dios. Ang mga kamatuoran sa iyang pulong kawad-an sa ilang kasanag o kahinungdanon sa atong mga panumduman. Ang atong kasing-kasing dili na kahayagan ug maagda tungod sa ilang balaanong gahom ug ang atong pagka-espirituhanon mukunhod. Sa atong panagatigom ingon nga mga Kristohanon, kawad-an kitag daghan tungod sa kakulang sa pagkinaluuyay sa usag-usa. Siya nga nagtak-op sa iyang kaugalingon alang kaniya dagayod, wala magbuhat sa katungdanan nga ginatudlo sa Dios kaniya. Ang nagakaigo nga pagalam sa mga kinahanglanon sa katiguman sa atong kinaiya. Magdala ka nato sa pagkaluoy sa uban ug kini mao ang usa ka paagi sa pagpauswag ug kusog alang kanato sa pag-alagad sa Dios. Kung ang mga Kristohanon man naghiusa sa pagtingob nga magasinultihay sa usag-usa, mahatungod sa gugma sa Dios ug sa bililhon nga kamatuoran sa kaluwasan, ang ila gayud nga mga kasing-kasing magamaya ug magalipay sila ang usa ug usa. Kita adlaw-adlaw makakaton pagayud mahatungod sa atong langitnong Amahan nga makabot nato ang bag-o kun labas nga pagkasinati mahatungod sa iyang mga hatag nga Dios nun. Ug unya kita magatinguha sa pagsulti mahatungod sa gugma niya. Ug sanglit nga kita nagabuhat niini, ang ato gayud nga mga kasing-kasing mamainit ug mamadasig. Kung kita kanunay magapalabi sa paghuna-huna ug sa pagsulti mahatungod kang Jesus ug diutay lamang alang sa atong kaugalingon, ang paghiduol ta sa atubangan sa Dios magalabi kayod. Kung kita magahuna-huna lamang kanunay sa Dios, ingon kasub-sub sa kamatuoran sa iyang pagbantay kanato. Kinahanglan nga sa gihapon siya ikabutang gayud nato sa atong mga huna-huna ug sa magakalipay gayud sa pagsulti mahatungod kaniya ug pagdayig kaniya. Kita magasulti sa mga butang nga umalagi tungod kay may kahimuot kita kanila. Kita nagasulti mahatungod sa atong mga hingala tungod kay gihigugma nato sila ug ang atong mga kalipay ug mga kaguol nahilanggikit kanila. Apan sa labi gayud may katarungan kita sa paghigugma sa Dios labi kay sa atong mga higalang yutan-on. Ug kini mao gayud ang labing butang nga kinaiya sa kalibutan, ang paghimo kaniya nga mao gayud ang una sa tanan natong mga huna-huna, ang pagsulti mahatungod sa iyang kaayo ug sa pag-asoy sa iyang gahom.
Ang bililhong mga gasa nga gihatag niya kanato dili maoy tuyo sa pagsupsop sa atong mga hunahuna og gugma aron mawala na kitay ikahatag sa Dios. Inunua sa kanunay magapahinumdum kanato kaniya og magabaligtos kanato sa mga bugkos sa gugma og mga pagpasalamat sa atong langitnon nga magbubuhat kaayunan. Kita na nagpuyo haduol kaayo sa mga kawalugan sa kalibutan. Iyahata ang atong mga mata sa nabuksang ganghaan sa sanktuaryo sa kahatasan. Diin ang kahayag sa himaya sa Dios nagasidlak sa naong ni Kristo nga arang usab makaluwas sa tanan nga mga nagaduol tungod kaniya sa Dios. Kita kinahanglan sa pagdayig labi sa Dios sa kaluoy ni Jehova ug sa iyang mga katingalahan nga sa mga anak sa mga tao. Ang atong mga pagpangaliya dili lamang sa pagpangayo ug sa pagdawat. Dili kita maghuna-huna lamang kanunay sa atong mga kinahanglan ug dili bisan sa kaayuhan nga atong nadawat. Sa pag-ampo nagapangayo kita og daghan kaayo. Apan kulang kita sa paghatag sa pagpasalamat. Kita maoy kanunay nga magdadawat sa kaluoy sa Dios aron pagkadyutay lamang sa atong ginapahayag nga pasalamat. Pagkadyutay lamang sa atong pagdayeg kaniya sa nahimo niyang kaayuhan alang kanato. Sa kakaraanan si Jehova nagasugo sa mga Israelhanon kun sila magtigom alang sa pag-alagad kaniya, magakaon kamo didto sa atubangan ni Jehova nga inyong Dios ug managkalipay kamo ug ang inyong panimalay sa tanan nga buhat sa inyong mga kamot nga si Jehova nga ang imong Dios nagapanalangin. Kanang ginabuhat alang sa kaymayaan sa Dios kinahanglan nga pagahimuon inubanan sa kalipay pagdayig og pagpasalamat nga dili paubanan sa kasubo ug kabug-at sa buot. Ang atong Dios mao ang malumo ug maluluyon nga amahan. Ang pag-alagad kaniya dili pagatan-awon nga ingon sa makapasubo sa kasing-kasing kun buhat nga makapaluya. Kinahanglan nga ang pag-ampo sa Ginoo magausa sa kalipay ug ang pagpasalamat sa buhat niya. Ang Dios dili buot sa iyang mga anak nga gihatagan sa dakong kaluwasan nga magpakitag lihok nga daw ingon siya sa matig-a ug mapintas nga agalon. Siya mao ang ilang labing na maayong higala ug sila magaampo kaniya. Nagatinguha siya sa pag-uban kanila sa pagpanalangin ug paglipay nga mahupong ang ilang mga kasing-kasing sa kalipay ug kugma. Ang Ginoo nagatinguha nga ang iyang mga anak magakalipay sa pag-alagad kaniya ug sa pagkaplag og kalipay sa iyang buhat kay sa kalisod. Siya nagatinguha pagayud nga kadto sila nga moduol kaniya sa pag-ampo magadala kauban nila sa malahalong mga hunahuna mahatungod sa iyang pagbantay ug paghigugma nga aron sila mamadasig sa tanan nilang mga pangita sa panginabuhi sa matag adlaw nga aron sila makapatug hatag nga Diosnon alang sa pagdangat sa minatarong ug pagkamatinud-anon sa pagpatigayon sa tanang butang. Kinahanglan nga kita magatigom haduol sa krus. Si Kristo og siya nga ginalansang magamao ang hulubiton sa atong pagpalandong, pagsulti-sulti mahatungod sa atong malipayong pagbati. Kinahanglan nga pagatipigan ta sa atong mga hunahuna ang tagsatagsa kapanalangin nga dadawat ta gikan sa Dios. Ug kun kita nakaila sa iyang dakong gugma, kinahanglan nga kita sa kinabubuton makasalig sa tanang butang sa kamot nga kinalansang sa krus tungod kanato. Ang kalag makahimo sa pagkayab haduol sa langit sa mga pako. Sa mga pagdayig, ang Dios didto sa hawanan sa kahitasan, ginaampuan uban sa awit ug huni, kun tugtog sa musika ug nga samtang kita nagapahayag sa atong pagpasalamat, kita nakapahiduol sa pagampo sa mga panon nga langitnon. Ang nagahalad og pagtahod nagadayig sa Dios. Sa matinahurong kalipay, manuol kita sa atong magbubuhat uban ang pagpasalamat ug tingog sa pag-awit.